Pagkaposo, gimbestigahan karon sa kapulisan kung konektado ba katong dugoong tulis sa barangay Tisa ng Dakbayan, Sugbo niya tumiging adlaw sa laing insidente ng itabo niya tumiging simana dito sa Mandawi City. Sa duha ka panghitabo, pulos mga perol money ang nadagit sa suspitsado. Sungay niini may awhag ang kapulisan aron kalikayan ang mga insidente ilabi na alang sa mga nagdala ug mga dagkong kwarta. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa miaging Martes, nahimong duguon ang insidente sa tulis sa sudlunon nga bahin sa barangay Tisa, Cebu City. Nabiktima ang head guard sa usa ka subdivision nga niadtong higayuna, nagdala og dako nga kwarta nga isweldo sa mga gwardya. Sa wa pa kining maong insidente, may laing payroll robbery sab nga nahitabo sa Dakbayan sa Mandawi. Sa miaging simana lang, kundiin nadagit sab ang bag nga gisudlan sa moabot 800,000 pesos nga kwarta. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima sa maong insidente. Apan padayon pang giila kinsa ang mga responsable. May nakuha ng kopya sa CCTV apan naglisod pag-establisyar ang kapulisan sa identity sa mga suspect. Footage dito sa dapit sa may areas sa crime scene. Motor na gigamit sa suspect. Until na ito gapitong gitrace. Dili kompleto, unfortunately. But we try our very best. Usa sa ilang gitanaw kung posible ba kahangpo pareho ra ang responsable sa managlahing insidente sa duha ka syudad. Ato ang investigators are now also coordinating with CCPO sa mga evidence na na-recover na rin dito to match our evidence po nga itong mga nakuha. Masig related na or not. Nunot sa nahitabo, subling miawhag ang kapulisan sa mga kompanya, siguroon gyud ang personal safety sa ilang mga personnel labi na kadtong mag-transact ug magbiyahe sa mga dagkong kwarta. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.